Naigitawag og social character disorder ang 10 anyos na mga anak. Nanglapay ang mga adlaw ni comply nami sa tanang requirements sa Manpower Agency hangtod nga niabot gyud ang dili na gyud mapugngan nga hikayon. Mularga nami paingon sa Manila ug adtong nami manukad paingon sa Middle East, sa Qatar. Dinhi kinahanglanang manamilit ko sa kong asawa ug anak. Bye-bye. Amping dito sa Manila, Dwayne, ha? Daisel, Jevin, nak, makagulong ta kaayo kay malayo naman ko ninyong ako mga mahal sa kinabuhi. Pero, ang tuson ko haron makahatag ko sa unsa may inyong gusto nga mga kinahanglanon. Nga sa pagkakaroon, lisod kay na akong mahatag tungod sa kawadon. Bye-bye, Papa Edwin. Amping Papa, ha? I love you. Love you, Jevin, nak. Dili ba magpapadlong din kang mama ni mo, ha? Di man ko magpapadlong ni Mama, good. Mag-study raman ko, Papa. Aron mo dako ang akong grades. Inautong na nakurian na ang social character disorders kong anak. Maluhay lagi doon ang Ginoo. Nirigita sa Manila, go Fidel. Gaw. O anhin na tamarukad alang sa ato niyang biyahe paingonon sa Middle East. Mayong tagaw. O mahuman na dayon nato ang tanan nga mga processing dinigaw. Kay naginamhinam na gyud ko nga makapadaog alotes kong pamilya. Parehas tagaw. Naginamhinam na sad kayo ko. Atong iyampos Ginoo gaw. Nga unta, madayon na kining tanan. Ug walang untay makababag ini. Niya na misa na iya airport diri sa Manila, Daisel. Maayo hinoon kun mao kana, Dwayne. Nagpaabot na lang misa, mukuha na mo dinhi aron ihatod misa dapit nga among punduhan niya. Dwayne, amping baya kita, ha? Hinumdumi gyud nga kanunay nga niya intaw mi ni Inday Javan nga nagsalig nimo. Nagi mo kanunay sa kung nahunog kasing-kasing, Daisel. Mao man gani nga di ko mahimo nga mutapol kay naaman mo nga mo'y akong makadasig. Salamat gid kaayo, Dwayne. Timan-i nga love baya kaayo ti ka. Love kaayo ka namo ni Inday Javan. Gusto na ituod. Nalipay ko sa inobserbahan akong kalambuan sa kahimtang ni Inday Jevin. Magkatukuto sang lain nga nasod para sang akon mahal nga pamilya blaw. To, pila ka buok inyong anak ni Mrs. To? May arami tulo anak sang akon na misis to. Usa nga laki kag duwa nga bayi blaw. Mularga naman kita para Qatar. Itong pasalamatan ng Ginoo gaw. Ito gyan ta kaniyang tanan. Gusto ka, Gaudwin.
Iharitos Ginoo nga atong kapalaran niya ngadto sa nasod sa Qatar, sa Middle East. Today, si Tuto ba? Hmm. Wa man hinon makauban na to din sa Quiapo Church. Uy, di man po to Katolikos toto. Protestante mo to gaw. Mao ba degaw? Hmm. Lord, katagi yung bendisyon kining among pagtambong nining balaang misa din sa Quiapo Church. Tuguting nga makaabot nga na kanimo ang among pangamuyo. Sa kumbayan, Priscilla, hugot o kinasingkasig kaayo ang akong pangabuyo sa labawang magkagagahom ug akong gitugyan kaniya ang mamahimo unya na akong kaugmaon dito unya sa Qatar. Ang akong pamilya, Lord. Ayaw sa taon sila pasagdi. Maluwi ka, Diyos ko. At imana ang akong mga mahal ug pinalanggang pamilya. Gaan nga kong dughan nga gikantang nanimba. Hasta sab ko gaw. Kanindot gyud gon ang tanan nato ato itugyan sa labong magkagagahom. Ato ginahimuong sentro sa itong kinabuhi ang pagpanarbaho ang gugma sa Diyos. Hello, Dwayne. Kumusta naman ka diha? Niya, kaluis Ginoo, nahuman na gitaw mi din sa tanan na mo mga rekisitos, apil na ang training seminar. Ug ma-deploy na gyud mi padung sa nasod sa Qatar. Hala, wow! Nanagad yung matas mga suyaon na musudlot ka suya. Kung makapadana ko niya kag-alote na ako, Dwayne. Uy, ayaw na, Daisel. Dili na maayo, bati na. Ug dili na ikahimot sa Ginoo, day. Ayugod pagbuot na ako, Dwayne. Kaya ako man may nakasuway nga ilang gipasuya. Maong makabawas na gid unya ko nila. Daisel, Ang maayo ni mong buhaton, no? Maong pagpadana lang gid na ako alote. Kay, napabitay pero ng mga utang. Huwag ako rin bahala ang madiskarte din, eh. pasag din lang ko ng mga tao sa imong palibot, day. Bahala og gipasuya ka nila, na ilang pagbawas. Diing na natin ka nga ayaw lagi pagbuot, Dwayne. Nakasabot ka? Daisel. Mo bagaw? Niaksyon di o kabatig batasan imong usawa? Niya na magkalubad ang iyang kinayagaw. Si Alma nga akong asawa gaw. Maro magyapon. Wa man ko kamatikod nga ni aksyon og kamapahitason. Imbes ang amuang anak nagka-recover na og anam-anam sa iyang disorder. Labaw pumasino sa disorder ang taras karon ni Aisel.
Magkadto na gid ako sang layo nga dapit sang duha ka tarto. Oo, toto. Maabot ang gano'n yata sa duha katar. Mao na kini ang katumanan sa atong mga pangandoy alang sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, gaw. ونشكركم على اختياركم الطيران. Nina kita sa duha airport tinis Qatar, gaw Fidel. Oh, lagi gaw. Nanindot ta silang airport, uy. Gawas nga, limpyo kayo. Mas ganda ko, uy. Sa kong nasayran gaw, kini mo ang ikaduha sa Dubai. Nga mo'y kinadakan nga airport sa Riyon. Oh, mau ba di ay, gaw? Filipinos, have a very nice day. My name is Khalil. I am the site supervisor. Oh, Sir Khalil. Sir Khalil. Good day, sir. Good day. I also introduce our site engineer, the beautiful lady in front of you. People, Engineer Arab. Oh, good day, Engineer Arab. Good day. Good day, Engineer Arab. Good day. I am very glad to meet you all Filipinos. Good day, everyone. Welcome and nice working with you here in the project site. Pagbuhan ko da. Ayaw kag ihurot ang tanan nimong kusog para sa trabaho, gaw. Pagbilin po para sa imong kaugalingon, uy. Okay na gaw eh. Huwag problema na. Kaya na. Atong timanan nga lawas sa gidatong puhunan ring napita. Aron tamo lang po sa itong tinguha. To. Wai kapoy to. Oh, to. Okay na kayo to. Huwag kapoy-kapoy. Laban lang. Matik to. Laban para sa pamilya. Laban kagid, toto. Hello, Papa Edwin. Wara pa din si Mama pa. Iyara pa yan gibili ng cellphone. Asa ba mama ni mo? Naabot kami sa kong ikagaw nga si Fidel sa Qatar. Nabaguhan ko. Nanawag ko sa amo ug ang among anak mga si Jeven ang nakatubag
Kay nabilin ko no ang cellphone ni Aisel sabay, ugwa dito ang akong asawa. Mga kasama atong sundanugma, ang laing sumpay sa suwat tampo ni Edwin dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong paminaw.